pamor manon kasi daunon pumutias adat tikan asik ti balay so nga parunggay na sustansya mo ti marunggay so nga oren kirne so marunggay kita naktilang iyom marunggay nga bunga laukan ti bagas ti kamote marunggay nun manon ata daman nagbalinan so kan lawit ak manon lawit akon kapidot ka sa bel alalay lakdan sa bel wala kan pinutumon gidani dadak siyay. Tatay dito na! Kuri ka at apanak tugta, dapay mo tugta. Napa, ang puro sa mabit dito ay nagdadakol. Pinutom. At lang ada ang puro sakpay. Siya, Marunggay pamor, manon, kasi daunon, pumutias, adat tikan asidik ti balay, so nga marunggay na sustansya mo ti marunggay, so nga oren kirne. Toy. Sa agawan. Marunggay, kita naktilang iyom. Marunggay nga bunga, laukan ti bagas ti kamote. Pangalungan? Dalawang ikot ginangato. Minsan, pagkakitan. Guys, marunggay. Pagkakitan. Pipot ka dyan, Patay dini! Balintay dyan. Patay dini, balin! Nagkulit. Pilit, gidadakon. Gidatan. Dyan. Ay, yung salat. Ako ito po walang tapin niya yun. Marunggay. Pati ginamit kayong na? Ang kulit na sumakal! Ito na amin na. Itala ko yun. Dini. Ito kang tamarang galing. Napilot mo aminan. Nagagit mo sa bila. Kaya po. Mabunga na ang babasit pa. Pilipilin nila tagbay. Pinagpo ko sa'yo. Kadunga sabong na dahi marunggay ko. Pilipilin nila jagbali na dingdingan. Malay siguro dahi tan. May papasit mo dinaadan. Marunggay, lapan ti bagas kamuti si damdama manon. Sumut letad dati abay balay, sungason marunggay. Bunga marunggay. Magustuhan nyo man dahi nga video, nga nagsibol ti marunggay, i-like yo, share and follow, i-subscribe yo sa YouTube ko, anti-milit ijay. Ado nga salamat kanyayo, ngagbuy-buya kanya, nga mang subsubaybay, salamat. Salamat.